Mga kabombo, maayong adlaw. Ang Maguindanao Massacre, 16 ka tuig na karon na ang paghinumdum sa pinakagrabing pagpatay sa mga mamahayaga o politikang karahasan sa Pilipinas. Kaning adlaw, nagtimaan ang tibok nasud sa ika-16 ka tuig sa Maguindanao Massacre, usa sa pinakagrabing insidente sa kasaysayan sa Pilipinas o giila nga single deadliest event alang sa mga mamahayaga sa kalibutan. Giila usab kini sa tawag nga ang Patuan Massacre tungod kay ang pamilya ang Patuan giingon nga mastermind sa mong krimen. Ang panghitabo nahitabo sa sitio Masalaya, ang Patuan, Maguindanao kaniadtong Nobyembre 23 tuig 2009 ug nahimong simbolo sa brutalidad sa politikang karahasan sa nasud. Kaniadtong adlaw, kapin sa 58 ka mga inosenteng tawo ang walay kaluoy nga gipamatay. Kining massacre resulta sa politikang tensyon o pagpanikas sa gahom sa probinsya. Lakip sa mga biktima ang mga paryente ni Vice Mayor Ismael Mangudadato, susama nila Bay Eden Gabriel Magundadato, Bay Farina Mangudadato Hasan o Rowena Amti Magundadato o guban pang mga ilang kabanay. Apil usab sa mga supporters ni Mangudadato, mga abogado, driver, o pipila ka magtiayon. Labing kasakit, 32 sa mga namatay, mao ang mga mamahayaga. Lakip na si Bombo Ernesto Bart Maravilla Jr., ang chief reporter sa Bombo Radio Coronadal kaniadto. Kini nga insidente naghimo sa Pilipinas nga usa sa pinakadelikadong lugar para sa mga mamamahayaga sa kalibutan o giila isip single worst case of journalist killing in the world. Ang convoy ni Mangudadato padulong sa COMELEC sa Sharif Aguaca aron mag-file sa Certificate of Candidacy, giatake sa kapin o sa kagatos ka armadong tawo, kadaghanan gikan sa puwersa sa pamilya ang Patuan ug sa lokal nga kapulisan. Gigamit ang high-powered firearms o pipila ka mga biktima giputlan og ulo, gipusil sa pribadong bahin sa lawas o gilugos una pagipatay. Ang mga sakyanan sa convoy gitambog usa sa dakong gahong o gipanglubong gamit ang backhoe nga nakapamatuod nga kabangi sa maong krimen. Si Andal ang Patuan Senior ang giingong mastermind sa massacre, samtang si Andal Jr. nanguna sa pang-atake. Ang insidente nagtugot sa tibok nasud nga mabalaka sa kalig-on sa demokrasya ug sa seguridad sa mga mamahayaga. Sa total nga 58 ka biktima, 34 kanila nga mamamahayaga nga naghimo kini sa mga kaso nga pinakadugo o pinakagrabe sa kasaysayan sa pagpatay sa mga mamamahayag sa Pilipinas. Tungod sa kasuko o kahadlok nga gibati sa publiko, gideklara ni kaning Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang martial law sa probinsya sa Maguindanao aron masusi ang sitwasyon. Gisugdan sa mga otoridad ang pag-raid sa mga bodega sa Ampatuan, pagkumpiska sa mga armas o sakyanan o pagsugo sa investigasyon sa mga nalambigit. Hangtod karon, partial justice lamang ang nakabot. Kaniadtong Disyembre 19 tuig 2019, gipahamtang sa Quezon City Regional Trial Court Branch 221 ang desisyon nga guilty with reclusion perpetua without parole nga ang mga Patuan nga nagunang akusado. Lakip sila Andal Unsay ang Patuan, Zaldi Puti ang Patuan, Anwar Sinyo Anwar Ipi Jr., Anwar Sajid Ulo o 23 kauban pang mga unang akusado. Sa total nga 198 nga agiakasahan, usa ang namatay kaniadtong 2017, si Andal Senior. 55 ang naakwita, samtang 83 ang wala pa nadakpan.
Giapila sa Court of Appeals ang desisyon sa mga nakadaog sa kaso. Ang mga pamilya sa biktima padayon nga nanawagan sa hustisya pagkumpiska sa mga nabili nga mga suspek og hingpit nga kompensasyon. Apil usab sa kaso ang biktima nga si Reynaldo Mumay nga nakumpirma nga apil sa mga mamahayag kaniadtong Nobyembre 23, 2009. Busa karon nagpakita nga 57 ra sa 58 ka biktima ang opisyal nga na record sa korte. Ang panghitabo sa Maguindanao Massacre nagpadayag sa kahuyang sa sistema sa hustisya sa nasud ug sa kahimtang sa seguridad sa mga mamahayag sa panahon sa politikal hong kagubot. Kapin sa 194 ka tawo ang giakusahan. Adunay 35 ka abogado sa mga biktima, 54 sa depensa ug 101 ka mga testigo. Ang kahadlok nga malimtan ng kaso ug mahimong walay makatarungan nga magpabilin na kriminal bisan pa sa daghang tuig nga liga nga proseso. Hangtod karon nagpaabot gihapon ang mga pamilya sa biktima sa kompletong hustisya. Ang insidente nagpamatuod sa pinakangahanglan sa ligon nga balaod o proteksyon alang sa mga mamahayag ug nagpasidaan nga ang politikangong gahuma dili mahimong gamiton sa pagpangabuso o pagpamatay sa insidente. Ang Maguindanao Massacre nagpabilin nga marka sa kasaysayan sa Pilipinas. Usa ka trahedya nga nagbilin og walay kapuslanan nga kasakit apan usaba usa ka panawagan alang sa hustisya ug kaangayan sa nasod.